guys, padulong nami sa amuang Hi guys. So, going inang mother sa Dubai. Walang iba kundi si Ate Laarni. Malapit na kami sa kanyang venue. Tapos visit kami to her kasi Kausap yung sarili niyo. Okay, bye. yun nga, just sort of bonding sa cousin. So dito kami sa Alcus. Tingnan mo. So Smile niya. malayo pa lang guys, nakikita ko na siya. Mother of all nature, aka Ate Laarni. Yeah. The major sponsor. The major sponsor let's talk about of life. Hi guys. wala yung akong hanggang focus sa mga martang ko. Ay, magkamot ka para ma-focus po ta. So si Celine naka-orange, si Yeah. Jingjing naka-brown, So here. Hi. Nice. So hi guys. Joy They're Joy here. naka-yellow. So our major sponsor. Ladies and gentlemen, Ladies and gentlemen. ang inang mother ng lahat. Hi. Ladies. Hi, ladies and gentlemen. Nay mo ingan. Nice kayang place, guys. So, musulod na sa iyahang villa. Patay. Guys, yung villa. Tara ulit. Kuhain kita lang pa ang door. Sila gate guys. Sana online gate. Sana online own gate. Sa mga guys, kurtina na tao. Hi, own gate. Sana online gate. Muna siya ang owner, guys, sa ilang villa. Muna sila guys. 50,000 ang monthly, ani guys. Wow, mashallah. Kada ka, yun na. Muna nilang living room. Proceed. Melay. Hi, Melay. Good morning pa. Hi po, Melay. Mga Melay. Si Art, Jam, at saka si Art. Sige. Pero na How sila. are you? Sige, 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 sige. Gili ka. Nag-video ko. Yan, tanong design dyan. Kita po siya. Sabay ko. Mang natin. Patay, ante. Pwede na mga pagkaon. I-order na mo guys. Mala siya. Bago pa nagklasa mong balay guys. Saya talaga pagka-picture. Na siya ano. Hindi pa tanawasan ko. DJ ano siya ang kuan merchandiser sa mga engineer. Car parts. Major road beauty. Fresh sigoyo. Nana. Nagluta tayo kaya. Lugi do puti ka. Puti ka tanaw. Oh, dagdag po yun. Tidak pakon ba pakatin. Yatik. Di magapo. Magapo na ula ka odi. Jing mga lalay. Joy manager na. Baba na, principal na. Mga wala na tanan. Kita ani, pang binuangan pagyapon, bisip-bisa. Pag binuangan pagkapos panahon. Na COVID na lang. Doon ka uli. Smalte. Wala. Kitag na tanan. Live roman yung tela. Sige ka. Si Suset naman nakatan.
Sipip. Kuya ko, di mo kasabsab. Dili si Sandy naman. Sound good. Alberto, di pa ka naman. Hi, Alberto. Sana mga Lebanese. Change mo ko name. Yumi, kita. Iba na yung anis lang. Iba na yung anis lang. Kuya. So it's holiday and we are here at Ate Laarni'S crib na kapag crib nakipayo kami lani guys crib crab wow nice kay mga mga artista na dito good ang mga pinkish magawa sa mga project so later guys mag-ako namin balik ako kay full mo na sa slate. Gina. So karon mo na yung pagkaon nang karon karon. So halina ato na i-serve yung pagkaon. Ito ba? Lakaw-lakaw ba yun? Sama sa tingin. Sige na, one, ready, go. Hi guys, naraming karon sa house sa mong Ate Laarni and officially nice kay ilang balay guys and ito ta mo sa ilang balay. So mga balay guys. Mo niya mong principal. Kain. Walang sige po, kain na talaga. Sige na. Grabe ay. Lagi. We about to turn it on.
Turn it up.